Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary na mao ang mga langit ng landag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa ng madunggan sa EXK Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV o sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng landag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Emilio Mangales o mga kauban. Duhang ga isang ga tabla. Mo ba? Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, kumusta o mayong pagpatalingog? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausabang sa katak ng tulumanon ang mga langit ng landag sa kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos mayusangan yung makauban inyong higiuna o iuninit kitang oras sa inyong pagpatalingog dininining maong sibihan sa RPN DXQ Teleregio Cagayan de Oro City 1360 sa dahil sa inyong mga radyo. O kining programa mga kaigsunan nga mga langit ng landag sa kinabuhi naghatod kaninyo sa mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master. Amo usab nga gipabot diha kaninyo mga kamaturan nga sumala lamang sa mga kasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o mga referensya nga among gigamit kana dili aron supako ng Biblia. O ang atong programa mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas ug Mindanao kita mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City doon kita programa, sa Toledo City doon kita programa, dinhi usab sa Surigao City ug Bayugan City ug dinhi sa Butuan City doon kita programa. Sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa probinsya sa Bukidnon doon kita programa mga kaigsunan. Dinhi usab sa Iligan City ug dinhi sa Pagadian City o dinhi sa Dipolog City doon tayo programa. Yun man dinhi sa Calamba, Misamis Occidental doon kita programa. O dinhi sa Misamis Oriental mabati usab dinhi nining sibihan sa Dixario Radio Ultra 1188 sa dial sa mga radyo alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas kabuntagon matag adlawng Domingo. O dinusab sa Kabusis Power Radio 97.9 FM dinis Villanueva, Misamis Oriental alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa Cagabion matagadlawng Domingo. Dinusab sa Bay Radio 105.5 by Kurat FM dinis Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Cagabion matagadlawng Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. O dinusab sa Real Beat Radio 104.9 FM din sa Ingog City alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. O kumusta na lang sa nagsunod labi na sa lantaw kanato sa Parasat Cable TV kay Teleregio man kining DXQ mga kaigsunan makita kita sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang among mga pangamusta sa tanan nga nagsunod, meaning among programa, doon kita mga kaigsunan nga nagasudong ka nato via Facebook. Kay live man kita sa Facebook mga kaigsunan. Naman kita maigsuon din sa Alabama, din sa Tennessee, doon usab sa West Virginia o din sa Maryland, United States of America. Mila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family. Mila ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julayla Hermias Harizon, Alegriano Hermias, Charminio Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton ug Brother Nicodemus Nicky Hermias. Dinusab sa tingson sa Saudi Arabia, Brother Churli Gabaya Cartagena. Pag man ang tingson kanunay nga nagasunod ug nagapaminaw, Engineer Brother Derwin Mangalos. Ug man sa igsunod to nga niya naminaw dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila. At usab ng igsoon niya sa Metro Manila nga nagasudong ka nato via Facebook Live, Sister Sabilin Dasbasan Maxian.
O gingon man sa atong higala nga nagapaminaw usab ug nagasunod sa atong programa dinhi sa Katmon, Cebu. Brother Jimmy Dichus dinhi sa Katmon, Cebu. Atong mga kauban nga mga ministro dinhi sa Cebu, Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan Dilatorio, ug ni Brother Dennis Gonzales, mayong pagpaminaw usab kaninyo. Mga kaigsunan sulod sa PBCM compound ug mga kauban usab nga mga ministro nga naa sa PBCM compound usab nagapatalingog sa akong pamilya nga naa sa PBCM compound, sa akong asawa si Naida o sa akong mga anak nagapatalingog usab. O kung gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. O nilihingayon na magapayla pa ang mga kauban ng ebangelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigulaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Tulabrico nga kauban ng kanyang karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan. O aron sa pagpadayon, ako kaumong ihatag sa kauban ng ministro. Kumusta o may usab nga pagtuhon ka natong tanon? Kini si Brother Cesar Patio. Pakiguban usab ning ato ang programa mga langitong lamdag sa kinabuhi o ako mga pagtimbayan na lang sa tanang mga kaigsunan karon. Potog sa tanan nga nagpatalinghog o nagtanaw sa TV para sa cable TV TV5. Kumusta kaninyo o ilabi na kayo dapit sa Bohol o dapit sa Surigao, daghan tag mga kaigsunan usab o kumusta na lang sa tanan pinagayon din sa Cagayan de Oro. Kumusta kaninyo o karon sa dili paglangan ibalik ko kang mga tukang Brother Rune aron sa pagisgot sa mga tema. Dining higayon na mga kaigsunan, Brother Cesar, Brother Rene, dili na ito makauban ang ato ang Chief Minister at the same time Chief Executive President, Executive Vice President Reverend Charlie Yunyo, kaya doon na siya ay giasikaso na ng higayon na o kita lang magitahasan sa pagpadayon sa pagsangyaw sa kamaturan nga dini nadapit sa Espiritu Santo nga natuman sa tumutudlo nga mga itong gipaila katumanan sa Espiritu Santo. O ang tupiko nga atong pag-iskutan karon mga kaigsunan, padayon kini sa mga paghanay nato sa pagtubag sa husto nga paghila sa Dios nga sa pagpanudlo ni Master Dereganamo kung maghila kitag Dios mga kaigsunan adunay tulo ka persona ug mao kini Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. O dunay pagtulunan mga kaigsunan nga lahi no ang ilang pagbamatuod o kini mao ang pundok ni Commander Lahi nga doon na po siya mga tigpamaba diya niya na ang matod pa nila ang mga matuod nga magsasangyaw ang paghila sa Dios usa ra gyud ka persona diya sa atong Ginoong Jesucristo o sa nilang Amahan o ang Espiritu Santo diya ra gyud sa pagka usara sa pagka-persona sa atong Ginoong Jesucristo. Matod pa nila nga ang mga pagtulunan nga nag-ila og tulo ka persona kana matod pa nila galamlam ng kulunang klase sa mga magwawali. Unya, tungod kay ang pagtulunan sa PBCM sa gitudlo ni Master Dereganamo, anaaman kami sa pag-ila sa Dios na may tulo ka persona, apil kami sa ilang matawag ng mga lamlam ng mga magwawali. Atong panahon karon mga kaigsunan, kung kinibang ilang ipangbuhian ng mga pamahayag nga ang nagtuog tulo ka persona, nga lamlam ba dili man hinuon ang tanan nga pagtulunan nagtulo ka persona munay tinuod kay doon na may pagtulunan usab nga nagtuon ini pero sa dapit sa PBCM nga gitudlo ni Master among hanay diha kaninyo ug among ihatag ang mga pagtubag nga ang ilang paghila sa Dios nga usa ra gyud persona diha kang Jesucristo nasaypan kana nila mga higala mga kaigsunan. Ato sang ipasikab ang ato ang mga pagtubag sa ilang mga gibuhian nga nanaway sila sa mga gingon nga Dios nga wala ma-record sa Biblia o gani sa dapit sa pagtulungan sa PBCM matod pa nila nga dunay Dios nga nasa hasaan. Dili na bawaton kana kay matod pa dili man kuno mao ang Dios nga ilang gilagaran. May lain Brad Cesar Rodriguez nga Dios nga atong bilang nga nasa hasaan nga nasa barangay San Antonio man ang atong magtutudlo Master Tomas D. Ian Sr. Ato sa ibabate Brad Cesar Rodriguez ang ilang gingon nga dunay Dios nga ana sa hasaan. Harang atong ipasigad, harang makaingon sila nga dili kay kita mo unang nga nang gilabot, kung dili kita, ikaw naman tanan lubag. Kailan man pagkasaypon, hulugon Manila nga atong gipailang katumanan sa Espiritu Santo nga mausmas na dili matuod. Atong ipabati niya ang ilang tingog. Pagkapaslunggan, wani mo gila.
Anawa Igsoon ang Biblia? Ha? Kimabot ang panahon Igsoon. Nga kining Diyos ngayong gitamay, Diyos ngayong gibibiyay, Diyos nga wala niyong ila Igsoon. Mura niyo makita ninyo inigabot sa panahon nga kanang amahan, kanang anak, kanang espiritu, ngayong isgutan Igsoon. Ang iyong makita nga persona, wala lain si Ginoong Kristo ra. Ha? Si Ginoong Kristo ra. Mga pilagan ako suking tibuminaw, ayon na nilibog-libuga yung una Igsoon. Isintro ang usa ninyo kapag tuo, o usa kagugma sa usa ka Dios nga mao si Ginoong Kristo. Pilagan na ba Dios ron? Ha? Na Dios Davao, na Dios diri saan? Napot Okay, atong nabati, mga higwalag mga kaigsunan, kung magila kuno tag Dios, isentro lang gyud sa atong Ginoong Kristo, kanang amahan, kanang Espiritu Santo o kanang anak, mao ra gyud na usa ra gyud diha sa pagkapersona, nga matod pa niya kay daghan kuno ra bag nagpailag Dios karon. Na kuno'y Dios sa Davao, na kuno'y Dios sa saan. So sa pag-ingon niya nga na Dios sa saan, kami na niya nga ang iyang gipadungog-dungog. Nagkaroon tungod kay matod pa niya nga pagka magila og tulo ka persona dili man kuno mao ni pahayag usab sila nga kana kuno nga sistema sa paghila nga magila pag tulo ka persona labaw pa kuno ta siyawa atong ipabati na pud ang ilang tingog mga mahal nga tigbaminaw nga basta magila og tulo ka persona kana nga sistema labaw pa daw na sa yawa nga pagpahayag sumala sa atong madunggan na ilang mga pagpamatuod mga mahal nga tigbaminaw atong ipabati na pud Brad Cesar ang ilang mga tingog niya sa pagbayad ingon na atong mabati. Yes, usa may kasod niya na, nagtuo ka gusto ka Ginoo. Gusto ang Obama ang sira yung usa. Sayop, ang sa may mong puman. Labaw ko sila sa saya. Ay, record naman nila ni mong tingog sila. Basta Ben, pasayloan ang pagkuha ko. Ano may naigo. Pastor Ben, pero mo na imbit ay yung bito Pastor Ben nga, naigo sila mo ng Miria. Naigo sa kanyon. Naigo sa kanyon. Naigo masinggan. O sa Espada ng High School. Ato nabati nga kaigsunan ang ilang tingog nga kana kuno magila og tulo ka persona ay ang ilang gid usa naman. Kana kuno labaw pa kuno nga siyawa nga pamagi nga nangriat kuno ta kay naigo man daw. Ila pa ng bersyon pero sa tinuod lang bilangay namo ni nga ikasakit kay kabalo mi saan na mo ni pagtubag o kabalo na mo ni nga ipamatuod ninyo nga ilang sistema na sa ipanila sa pagila sa matuod ni Dios na usa nga persona. Karon natin ipamatil pasikaranan nila kay may gigamit silang tekstos Biblia Brad Cesar Gradrini nga matud pa ilag yung ipagawas nga ang amahan nga mao siya ba mo kuno nagpakatao ang amahan nga siya ba unya hagit pa nga kung doon na kuno sila mabasa nga ang amahan nga siya ba nagpakatao unsa man daw doon na sila gipasabot asa dapit gikutlo nila nang giingon nga ang amahan nga siya ba magpakatao sa tinuod lang way mabasa sa Biblia nga ang amahan nga si Jehova nagpakatao kundi ang mabasa sa Biblia mao lang ang atong Ginoong Jesucristo nga gitawag anak sa Dios o gitawag pod og Dios anak. Atong ibabati ang ilang tingog kay dili mo ba mo pasikad na pod sa ato ang mga paghanay og pagtubag kanila mga higalag mga kaigsunan nga ilang giingon nga og mabasa gid kuno nila kun nga matud pa ang amahan nga siya magpakatao niya atong ibabati. Naingon pa sila nga, wala ko mabasa sa Biblia nga si Jehovah nga pagkatao. Okay. O na ko mabasa, na ko makita. Ha? O na ko makita sa Biblia, igsoon nga si Jehovah nga hisgot siya nga pagkatao siya. O na ko mabasa. Ha? Naman. O na ko mabasa, igsoon. Wala diha. Kung na ko mabasa, na nag-hisgot si Jehovah nga pagkatao, kaya mato pa niya, wala lang mabasa sa Biblia. Na si Jehovah kung nag-isgot na nagpagkatao kay kanang isang kanang pulong na nag-isgot sa Biblia na sa simbo ng pulong ko na Diyos ang Diyos nagpagkatao niya o nabuhat ng kalbo tayo palagi niya nakisa man yung pulong na nagpagkatao isa lahidya ko na niya kaya po niya nga ginoo as tulang ngit-ngit mga sugitan dali na po kayong subaran. Ato debate Brad Cesar Gradrini ang iyang gipasabot nga iyang iming ang nakasulat sa Biblia nga may pulong nga nagpakatao. At nang basahon ko ron, mao kuno na ang amahan nga nagpakatao kay utang kinsa man ning pulong nga nagpakatao. Ni matud pa niya, og mabasa ko sa Biblia, unsa man? Ato usang basahon Brad Cesar ang giiningan niya nga sitas nga matud pa niya nga may pulong nga magpakatao nga iyang gipahaom ngadto nga mao kuno kana si Jehova ang amahan nga nagpakatao. Bidaw, basahon pa sa Biblia Brad Cesar ang
ato ang kakuhaan og pamahayag nga diha niya gipasabot nga dunay pulong nga magpakatao mao kuno kana ang amahan nga si Dios ba. Anya kining ilang sita sa Bradone o Bradrine nga gigamit nila nga mo ilang pasikaranan nga ang ato daw Ginoong Jehova nagpakatao. Gilubag mo gud nila pagsabot kay mga lubag mo gud ni sinabtan ni mga tawhana lagi pod pero di na ta mahibulong ana ba. Ato ra gud ning basahon unsa nakasulat sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 ikama nato ngadto sa 14 ingon ini ang ato mabasa. Sa sinugdan mao na ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang Dios ang pulong. Kini siya sa sinugdan uban sa Dios. So, Ang tanang mga butang nangahimo pinaagi kaniya o niadtong mga nangahimo nang walay bisan usa nga nahimo nga dili pinaagi kaniya. dato pa gilaw sa magbasa sa bersikulo 3 nga sisa. Oo. Okay, so pero sa sinugdan sa bersikulo 1 ngadto sa 2 tigingon nga dunay pulong sa sinugdan ug pulong uban sa Dios. Unya Dios pud ang pulong sisa, di ba? Oo. Kini sa sinugdan uban sa Dios. Na sa 14 kini bang pulong Brad Cesar nagpakatao Uban ba ni? sa Dios? Nga uban sa Dios nagpakatao ba ni? Nato ning ilahos pagbasa. Atong basahon ang kama 14 nag-ingon. Og ang pulong nga mao tong kauban sa Dios na himong tao og ipon kanamo mipuyo siya nga puno sa grasya og sa kamaturan og among nakita ang iyang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. So dunay giskutan nga ang pulong nahimong tao. Nga kana siya kauban na siya sa Dios. Okay. Oo niya, nag-ingon, og ipon ka na mo, mituyo siya, puno sa grasya, lugar ang katong pulong nga nahimong tao, og sa kamaturan. Og among nakita ang iyang himaya, mo to ang gitawag og pulong nga kauban sa Dios, nga nahimong tao, nga ingon nga pagadawaton sa bugtong anak gikan sa amahan. Kini di ay bugtong anak gikan kini sa amahan sumala sa atong nabasa sa Biblia. Asa man din mabasa be kamo mga sakop ni Commander Lahi nga si Jehova ning nagpakatao inyor man ang ang miingon nga si Jehova nagpakatao misayop man ninyo paghubad ang Biblia. Karon Brad Cesar sa imong gibasa atong gipahayag nga mao ning gihiming nila nga dunay pulong nga kauban sa Dios unya kini gitawag og Dios unya nagpakatao kini ila daw gi-conclude Brad Cesar Brad Rini nga mao ni ang amahan nga si Jehova Nga nagpakatao. pero sa gibasa ta sa bersikulo 14 wa gid na nga giingon nga ug ang pulong nahimong tao nga mao ni si Jehova. Ipon kanato mipuyo siya nga puno sa grasya sa kamaturan. Sa matugpas kaubang ministro Brad Cesar gilubag nila ang kamaturan tungod kay dinhi ilang gigamit nga sitas. Wala dinhi mabasa nga si Jehova kining magpakatao kundi gingon kini nga ang pulong nga magpakatao dili si Jehova kini kundi ang ato kining Ginoong Hesukristo. Para sa pagprueba nga kining ilang gamitonon nga sitas para sa pagpakatao kuno ni Jehova bisan dili si Jehova mo nabasa dinhi nga nagpakatao atong hanayon mga kaigsunan nga kinahanglan mo gamit paglaing version. O version sa Biblia. Kay mao man kini ang gitudlo pud ni Master dili kanamo nga kinahanglan dunay pagtandi sa mga kasulatan. Bisan pagani ang kakontra namo sa doktrina kining pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bindilio nga doon na po ilang prinsipyo nini kay doon na may libro magisulat si Ellen Goldwhite ang founder sa Seventh-day Adventist Church nga naguluhan Steps to Christ ang dalan paingon kang Kristo sa pahina 123 nga matod pa Scriptures must be compared with Scriptures. Ang kasulatan kinahanglan nga ipandi sa laing kasulatan. Busa ato kini karong tandion mga higalag mga kaigsunan. Kining Juan 1:1 ngadto 2 ka 14 ngay matod nila si Jehova man kuno ning nagpakatao.
Unya, kining, anong timan-an, na kining pulong kung sa English na word na siya. Ha? Sa English word, sa Cebuano, pulong. O kining word, o tanaw na to sa gamit tag referensya nga sa amo nang giingon sa amuang pasyona sa programa, kung doon na may mga basahon o mga referensya nga among gigamit, kana gigamit dili aron sa pagsupak sa Biblia. Mugamit mig referensya nga gitawag Easton Bible Dictionary aron sa pagsusi kining word o kining pulong niya. Kining word gihubad kini sa Griego nga logos or Greek or Griego kining word nga logos unsa gihatag. One of the titles of our Lord found only in the writings of John chapter 1 verse 1 up to 14. 1 John chapter 1 verse 1, Revelation chapter 19 verse 13. As such, Christ is the revealer of God. His office is to make God known. No man hath seen God at any time, the only begotten Son, which is the bosom of the Father. He hath declared him. John chapter 1 verse 18. This title designates the divine nature of Christ as the Word. He was in the beginning and became flesh. The Word was with God and was God, and was the creator of all things. Psalms 33:6, Psalms 107 verse 20, 119 verse 89, 147 verse 18, and Isaiah chapter 40 verse 8. Ang giingon nga pulong or word sa English, sa Griego gitawag ng logos. Ha? Unya, kini silang mga tigpamaba ni Pastor Lahi, murag ilaging ipamugos nga ang Dios o sa naging persona. Pero ato ni gigamit nilang sitas nga di muhaom nga di man siya ba mo nagpakatao nini. Ang gingon nga pulong or word sa Greek word logos. Na sa akong gingon nga scriptures must be compared with scriptures, ang kasulatan kinahanglan itandi sa laing kasulatan atong susiyon ang ubang bersyon sa Biblia kung kini bang gingon sa Easton Bible Dictionary nga ang word or pulong nga kauban sa Dios o kini po Dios nga gitawag logos, kini ba gyud mabasa nato sa Biblia? Nya, kini ba po'y kining retirado ngadto sa amahan nga si Yuba? Niyaman tayo Biblia nga James Moffat translation. James Moffat kini naghatag og katinawan. Di ta aning ilang ba nga hinubaran ni tigpapamakba ni Pastor Lai nga si Ben. Di ta anak niya to ang iyang hinubaran kampat, muna gitawag Ben kampat. Arita sa James Moffat nga translation. Basahon ako ang John chapter 1 verse 1 and 2 kama 14 gingon din sa pagpahayag mga mahal na kitapon natin. Ipakita sa kamera ang ako ang James Moffat translation ng Biblia. Okay? Basahan ako. Gingon din sa pagpahayag. The Logos existed in the very beginning. The Logos was with God. The Logos was divine. He was with God in the very beginning. So naay mabasa sa Biblia nga kanang pulong o word sa Griego, Logos, mabasa gyud sa Biblia nga James Moffat translation. Sa 14, fullness of the flesh or a man. So the Logos became flesh and tarried among us. We have seen His glory, glory such an only Son enjoys from His Father. Sin it to be full of grace and reality. John testified to Him with the cry. So matinaw sa pagpahayag sa Biblia, Logos nga mao nang pulong, nga mao nang word. Karon mo gamit mo sa taglaing bersyon sa Biblia nga gitawag the Living Bible. Kinsa ba kining Logos? Word or pulong nga kauban sa Dios o sa sinugdan o Dios pud ni og pagpakatao ni. Kini kay siyo ba? Niya gamit ta sa the Living Bible nga Biblia sa John chapter 1 verse 1 up to 2 kama 14 and kama 18 gingon. Before anything else existed, there was Christ. Yan sira na. Katong pulong, Logos or word, mao di ay ang atong Ginoong Jesucristo. There was Christ with God. He has always been alive and is Himself God. So, matinaw nga ang Logos
mao ang atong Ginoong Jesucristo. Unya sa 14 sa pagpakatao nga nahimo siyang human being. And Christ became a human being and lived here on earth among us and was full of loving forgiveness and truth. And some of us have seen His glory, the glory of the only Son of the Heavenly Father. So ang Logos nga motong pulong nga kauban sa Dios sa sinugdan nagpakatao ansiran sa Biblia ang the Living Bible mao ang atong Ginoong Hesukristo. Sa 18 nga bersikulo, no one has ever actually seen God, but of course His only Son has. For He is the companion of the Father and has told us all about Him. Gigamitan nga kini daing anak nga mao si Kristo nga gitawag Logos nga nagpakatao gingon kini for He si Kristo nga gitawag Logos a pulong word is the companion of the Father kauban kanunay sa Ama. Kung pangutana kung ngayon mo nga ang Ama mo nang nagpakatao ang Ama nga siya ba mo nang nagpakatao si Kristo naday nga inunyog usarag persona naday usag persona nga mismo ang Biblia nagbayad nga si Kristo kauban kanunay sa Ama naday magkauban nga siya man na ha tanawa gani Abot o nakasabot pa kani sila brado ni kining gitawag og companion. Oh. Sa ilang pagsabotan ng companion, kanang companion usara na. mao na diha ang nasaysaw Santa pag-ayo. karang niyata Brad Rini Oo. dawas nga ang 1:1 2 kama 14 nagisgot og pulong English word sa Griego logos hain pa sa Biblia nga mabasa nato ang gingon ang pulong sa Dios sumala sa Biblia. Ani pa ang dugang priba nga adol mabasa sa balang kasulatan ng pulong sa Dios dinhi sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto sa 13 og unya nakita ko nga nabli ang kalangitan og tanawa diay usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo nini ginganlag kasaligan og matuod og uban sa katarungan siya nagapanghukom og nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga og sa iyang ulo diay daghang mga purong-purong og siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og besti nga gikatuslog sa dugo ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Gawas sa Juan 1:1 2 kama 14 mga kaigalag magigsunan nga nagisgot og pulong sa Dios nga mo nang logos nga mo nang atong Ginoong Jesucristo. Dinusab sa gibasa sa kaubang ministro sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto 13 may gitawag nga ang iyang ngalan gitawag mao kini ang pulong sa Dios. Unya gihulagway sa pagpahayag sa Biblia nga dunay naabli ang kalangitan unya diha usa ka maputi nga kabayo unya naay nagkabayo nga ginganlag kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Unya gingon dayon nga ang iyang mata kadtong matud pa nga nagkabayo nga ginganlag kasaligan ug matuod ang iya daw mga mata niini murag kalayo nga nagasiga og sa iyang ulo dahil daghang mga purong-purong ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon siya nagkasulod og bisti nga gikatuslog sa dugo ug ang ngalan nga gitawag kaniya na kini ang pulong sa Dios. Ang basahon po sa James Lupa translation nga Biblia ang Revelation chapter 19 verse 13 gingon kini siya he is clad in a robe deep in blood his name is called the Logos of God. So Logos of God nga sa pagpahayag sa James Lupa translation sa 1:1 2 14 sa Juan mao ang atong Ginoong Jesucristo. Pero atong pribahan nga kining gingon nga nagasakay sa kabayo unya sa diyang nabli ang langit may kulagway lang sa Biblia nga ingon nga nabli ang langit ang kalangitan unya may nagsakay og kabayo nga puti nga kabayo unya ang nagkabayo ginganlag kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan siya magapanghukom ug nagapakigubat. Karon Brad Cesar ginibang ang pagpahayag nining gingon nga nagsakay sa kabayo nga nagakabayo kabayong puti nga ginganlag kasaligan ug matuod uban sa katarungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat wa may lain katumanon ani nga atong Ginoong Jesucristo man
Ang ato bang Ginoong Kristo sumala sa pagsaysay sa Biblia, gitawag bag kasaligan ug matuod sumala sa pagbayag sa Biblia? Oo. Gitawag gud na siya og kasaligan. Giingon ka na siya din sa ikaduhang Timoteo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 13. Ingon ini atong pagbasa. Busa ginantos ko ang tanang butang tungod sa mga pinili aron sila usab makabaton sa kaluwasan gadya kang Kristo Hesus inubanan sa himayang dayon. Kasaligan, o nana, ang pulong, nanapod, nga nagaingon. Kung ugaling kita nangamatay man uban kaniya, kita mga buhi usab uban kaniya. Kung ugaling kita magantos man, kita managhari usab unya uban kaniya. Kung ugaling kita dili man wangkon kaniya, kita dili usab niya pagangkunon. O kung ugaling kita dili man kasaligan, siya magapabilin nga kasaligan kay siya dili man makapanghimakap sa iyang kaugalingon. Busa, matinaw sa pagbayag sa Biblia, nga kadtong nagsakay sa kabayo, nga ginganlag kasaligan ug matuod, uban sa katurungan siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Walay lain sa pagbayag ni Pablo nga kasaligan, kay matud pa sa ikaduhang Timoteo 2:10 ngadto sa 13. Busa ginantos ko ang tanang butang tungod sa mga pinili aron sila usab makabaton sa kaluwasan nga diya kang Kristo Hesus inubanan sa himayang dayon. Kasaligan ang pulong nga nagaingon gikan sa pagpayag ni Pablo nga kasaligan ang pulong nga nagaingon gikan sa mao ang gikan sa bakba sa atong Ginoong Kristo nga iyang gisaysay usab sa apostol nga si Pablo. Kasaligan o kung ugaling kita nangamatay man, uban kaniya kita mga buhi usab uban kaniya. Kung ugaling kita nagantos man kita, managharit usab uban kaniya. Kung ugaling kita dili man wangkon kaniya, kita dili usab pagangkonon. Kung ugaling kita dili man kasaligan, siya, si Ginoong Hesus ang gipasabot ni Pablo. Nagapabilin nga kasaligan, kay siya dili man makapag himakak sa iyang kaugalingon. Karon Brad Rene, sa gipayag sa Biblia sa pinadayag ingon man nga gilanlan siya og kasaligan og matuod nga gisplikar ni apostol nga si Pablo ang atong Ginoong Kristo kasaligan unya sa pagpahayag sa pinadayag matuod man naaman sila gadapi kang Kristo si Kristo kamatuoron man 14 sa Juan sila ba si apostol nga si Pablo Bradley mag-explicar gyud nga naagid sila sa pagdapig sa kamatuoran nga gingon pug kasaligan wala ang gi-explicar sa Biblia mao ang atong Ginoong Kristo. Brother Ronnie, si Apostol Pablo ang sulat niya nga sa mga taga-Korinto nga ang ginabuhat nila ay na ginahimo mao lamang ang pagdapig sa kamatuoran. Asa ang prueba? Dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8. Kay wala kami arang mahimo batok sa kamatuoran kundili ang pagdapig lamang sa kamatuoran. Sa matinaw nga si apostol nga si Pablo nga nag-explicar sa atong Ginoong Kristo nga siya mo'y kasaligan og matuod diha gid sila modapig sa kamatuoran sumala sa pagbayag ni Pablo kay kami wala arang mahimo batok sa kamatuoran kundi ang pagdapig alang sa kamatuoran. Kinsa ba ang kamatuoran? Brad Cesar nga gihulagway sa pagbayag sa Biblia nga diin sila si apostol nga si Pablo diha lang sila gadapig sa maong kamatuoran nga naa kang Kristo nga gawas nga gitawag kamatuoran gitawag po gid siya og kasaligan sumala sa pagpahayag sa Biblia. Kinsa ang maong kamatuoran Brad Cesar? Walay lain ang atong Ginoong Kristo mao ang gitawag og kamatuoran sumala kana sa atong mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Ingon ini ang atong mabasa sumala sa Biblia ug ikama nato ngadto sa 28. Ingon ini ang atong mabasa. Si Jesus bitubag kaniya, ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisang kinsa nga makadto sa man gawas kon pinagi kanako. Atong ikama sa 28 nagingon. Nakadungog kamo kanako nga nagingon kaninyo ako moadto apan mobalik ra ako kaninyo kun kamo naigugma pa kanako igakalipay unta ninyo nga ako moadto sa man kay ang amahan labaw paman kanako. Pahayag sa atong Ginoong Kristo Brad Cesar unsa kuno ang amahan matud pa sa atong Ginoong Kristo?
Ang Sumala amahan? sa ato nabasa, brado, No? si Kristo, kamatuoran, unya, iya pagyunggi angkon, nga ang amahan, labaw pa daw kuno kaniya, o si Kristo, muadto siya sa iyang amahan. Sumala sa ato nabasa, nga matod pa ni Kristo, nakadungog ka mo kanako, nga nagingon kaninyo, ako muadto, apan mo balik ra kaninyo. Kung kamo nigugma pa kanako, igakalipay unta ninyo, nga ako, muadto sa amahan, dunay atuan ni Kristo nga mao katong amahan. Kay ang amahan matud pa ni Kristo labaw paman kanako. Karon mga hiwalag mga kaigsunan, kung atong uyunan ng sinabta nining tigpamakba nining gingin ta nga bin kampat, kaya kampat lang agi sa sistema, nga matud pa ang atong Ginoong Jesucristo maura ang amahan nga siya ba usarag persona. Na sa pagpahayag sa atong Ginoong Jesucristo, matod pa niya, kung siya pa ng amahan, ganun mo adto man siya sa amahan nga siya raman ka ng amahan. Oo. Ganun mo ingon siya nga ang amahan labaw pa man kanako nga siya raman ka ng amahan. Oo. Naon sa mani, narong gamar ang atong Ginoong Jesucristo ini. Ang narong ana brado ni wala lain kining tigpamaba ni Kumandelay nga mao kining gitawag og Pastor Ben. Mano gingon nga bin kampat kay kung wala man ka Ampat og sinabtan. kampat og sinabdan, opposite naman sa James Mupat, nga ang James Mupat nagpahayag nga ang pulong or word gitawag og logos. Nga ang logos silang sinabdan nga usa ra gid persona. Pero sa ato nang nabasa dinhi palanggani, si Kristo mismo nagpahayag, nagpalahi sa iyang kaglingon kay matod pa niya moadto siya sa amahan og kanang amahan nga matod pa niya labaw pana kaniya labaw pa kanako. Uwa si Kristo gitawag kamatuoran kasaligan sumalat sa pagpahayag sa Biblia. Brad Rene, Oo. ang pinadayag kapitulo 19 bersikulo 12 nga matod pa niadtong nagsakay sa kabayo unya ginanglag katarungan ug matuod ug kasaligan. Ginanglag kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan siya nagapaghukom. Giulag ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga. Kinsa ang giingon nga dunay mata nga nagasiga? Brad Rene, sumala kalayo nga nagasiga. Giingon nga ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga. Kinsa kini Brad Rene ang pagbayag sa Biblia nga ang iyang mata murag kalayo nga nagasiga? Mo ka na ang anak sa Dios, Brother Rene. Dini sa pinadayag kapitulo 2 versikulo 18. O ngadto sa manununda sa iglesia sa Tiatira, isulat mo kini ang mga pulong sa anak sa Dios, kinsang mga mata sama sa nagasiga nga kalayo, o kinsang mga tel sama sa tumbaga nga nagasidla. Mao kini ang anak sa Dios. Sumala sa gibasa sa kaubang ministro mga tigpaminaw nga ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga. Kinsa ang anak sa Dios, Brad Rene? Sumala sa Biblia nga ang iyang mga matas murag kalayo nga nagasiga. Ang anak sa Dios, Brother Rene, mo ka na atong Ginoong Jesucristo, sumala sa pagbayag din sa balang kasulatan sa buhat, kapitulo 8, versikulo 37, o si Filipe mingon, kung ikaw nagato uban sa tibok mong kasing-kasing, mahimo, o siya mituwag, ako nagato nga si Jesucristo, mao ang anak sa Dios. Bosa, dugang pagbayag mga tigpaminaw nga ang Gingon nga ang iyang ngalan gitawag pulong sa Dios. Sumala sa pagpahayag sa pinadayag 19:13, ang iyang ngalan pulong sa Dios or logos o God. Mao diay nga atong Ginoong Jesucristo sa paghulagway ng iyang mata murag kalayo nga nagasiga. Dugang pagpa-explicar sa Biblia, unya siya po ang gingon nga kasaligan o gingon nga pagpahayag sa Biblia ug matuod. Karon brad Sisa, ang gingon sa pagpahayag sa Biblia nga nagkabayo ang gingon nga kasaligan, nga ginganlag kasaligan ug matuod. Unya ang iyang mata murag kalayo nga nagasiga nga sa pagsusi sa Biblia nga gitawag siya ang iyang ngalan mao kini ang pulong sa Dios, mao man ang atong Ginoong Jesucristo. Unsay bot ipasabot sa pag-ingon nga nagakabayo kini atong Ginoong Jesucristo, unsa bay bot ipasabot sa pagpulagway sa Biblia sa nagkabayo ug unsay gikabay-an niini atong Ginoong Jesucristo. Og sila mo sabot ni ini gitawag nila Pastor Ben, kanang kabayo giltiral na nila. Kung ang gisgutan nga si Kristo mao man na siya ang gitawag og kasaligan, pulong sa Dios, nga nagkabayo siya. Ang gikabay-an dili intawon kabayo literal. Ang Biblia nanggapon ang mutubag ni ana
dili ta pareos ila nga og manulti sila basa diretso na konklusyon, walay paghubad ug unsa ang gibuot ipasabot. Ang kabayo nga gisgutan gikabay-an ining gisgutan ang mata niya nagasiga, walay lain ang atong Ginoong Kristo man sumala sa atong gipahayag na. Dinhi sa Salmo sa iyang kapitulo 45 bersikulo 4 nagingon, og diha sa imong pagkahalangdon magakabayo ka nga mauswagon tungod sa kamatuoran o sa kaaghog o sa pagkamatarong o ang imong tuong kamot magatudlo kanimo og mga butang nga makalilisang. So kanadi ang gikabay-an sa gisgutan atong maong gisgutang pulong sa Dios nga mao kana ang atong Ginoong Kristo nga iyahang pagulagway sa Biblia nga iyang mata nga nagasiga. Walay lain nga gikabay-an niya sa atong Ginoong Kristo ang gisgutang kamatuoran wala sa atong nabasa sa Biblia. Kamatuoran daw mga mahal nga tigpaminaw ang Dili ipasabot. literal nga kabayo. Dili literal nga kabayo. Karon Brad Cesar kay di man day literal nga kabayo ang gisakyan sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang kabayo mao man ang kamatuoran sumala sa pagpahayag sa Biblia. Gingon man nga naabli sa pagtungha ni Kristo sa kalibutan, ingon man nga naabli ang langit. Na tinuod ba gyud sa Biblia, Brad Cesar, pero di pud literal gyud nga ablihan gyud ang langit nga moambak si Kristo didto gyud nagkabayo. Tinuod ba gyud nga atong Ginoong Kristo gikan siya sa langit, Brad Cesar? Oo. Sumala sa pahayag gapon sa Biblia sa Juan sa iyang kapitulo 6 o kayang versikulo 51, ang atong Ginoong Kristo gikan gyud na siya sa langit. Ingon niya ang atong pahayag sa Biblia. Matupad ni Kristo ha, ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon ining maong tinapay siya mabuhi sa dayon, og ang tinapay nga akong igahatag alang sa kinabuhi sa kalibutan mao ang akong unod. So sa gipakita sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo nga gikan mo to sa sumala sa atong nabasa sa pinadayag nga naabli ang langit, ang nakita nato sa Biblia, ang atong Ginoong Kristo gikan siya sa langit, nagkabayo siya nga ang iyang gikabayan mao katong kamatuoran sumala sa atong nabasa sa Biblia. So nahubad na ito ginahinay mga mahal nga tigpaminaw. Ang pinadayag 19:11 ngadto 13 nga dunay gitawag ang ngalan mao kini ang pulong sa Dios nga gilagway kasaligan ug matuod nagkabayo sa kamatuoran. Unya ang mata murag kalayo nga nagasiga natuman diha sa atong Ginoong Kristo nga ang pagkabayo mao na ang gisakyan nga kabayo dili literal kundi kamatuoran nga gihulagway sa bala ang kasulatan niya si Kristo nga nanaog po sa langit ingon sa paghulagway nga ingon mo na abli ang langit kay gikan man gud ang atong Ginoong Kristo sa langit. Kung madrini kay gingon man sa Salmo nga diya sa 45:4 sa Salmo diya sa imong pagkahalangdon magkabayo ka nga mauswagon ang katumanan mao man ang atong Ginoong Kristo nga nagkabayo sa kamatuoran. Unya mauswagon man gisplikar ba sa Biblia Bradrini nga ang atong Ginoong Kristo. Mabisan pa si Juan Bautista mo nag-explicar nga si Kristo mutubo mo nang mag-uswag kay mo nang tubo uswag. Sumala sa Biblia gisplikar ba gyud nga atong Ginoong Kristo nagay pag-uswag o pagtubo Bradrini? Gisplikar o kaduna gay pagtubo sumala lang sa atong mabasa karon dinhi sa balang kasulatan Brother ni dinhi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 27 ngadto sa 30 ang nakasulat sa balang kasulatan. Og si Juan mitubag walay tawo nga makadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kaniya gikan sa langit. Kamo gayud makapangimatod sa akong pagingon nga ako dili mao ang Kristo kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. Ang nasawa iya sa nabana, ang higala sa nabana nga nagatindog o nagapatalingog kaniya. Kini siya nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon, siya kinahanglan magatubo samtang ako kinahanglan magagunhod. Musa gipabatod ang mga mangkatig paminaw sa balaang kasulatan nga kadtong nagkabayo sa kamatuoran muswag to nga ang katumbas pagtubo ang atong Ginoong Kristo na sa sistema nga magtubo siya sumala sa pagpahayag ni Juan Bautista mo nang pagkuswag unya si Juan Bautista mao na ay pagkunhod. Kung Brad Cesar
Sa gibasa ta kaganina sa Juan 1:2 kama 14 versikulo 18 sa The Living Bible nga ang katumanan sa word o pulong or logos mao man ang atong Ginoong Jesucristo maggingon siya companion o kauban siya sa man. Christ is the companion of the Father. Naabagid sa Biblia nga ang atong Ginoong Jesucristo bisan gitawag siya anak sa Dios pero mabasa gyud nga siya gitawag Dios anak or baliman anak nga Dios o niya kauban siya kanunay sa Ama. Nabasa sa Biblia. Na, oy, pero kung yung mga tigpamaba ni Commander Lahe, abot, ang ilang giangkon nila Bradoni nga, usara magpuno ng ilang Biblia, pamalit po muglain. Oy, kaya aron po makabasa ani ba? Nga, ang ilar pang katarungan, mingon nga, daghan sila gitawag og referensya, pero unsay ilang gipakita, yun sila. Kanang daghang referensya, daghan man nagdiferensya o kami musulte. Kini nga mo mga referensya, no kini ang paghatag o pagpalig-on nga ang kining among gisulti dili minaw mao, dili sama ninyo ang inyo mga sinultian pulos minaw mao gipangdugangan nga kami para baybayhon nga mubasa misbibi among dugangan. Kamoy nagdugang. Ha? Nga inyo manginon nga si Kristo o ang amahan usara. Unsa ba mo oy? Basahan po di ang Biblia nga gitawag ang pulo sa Diyos. Pamalit po mo ani, oy. Unsa ang tawon mo? Gingon din niyo sa Juan, sabtar po ninyo, Juan Kapitulo 1, versikulo 18. Nga ang Biblia, tulong sa Diyos, palit mo niya, aron yun mo magkaton ba? Dili kay, magputbuhat ang istorya. Gingon din niyo, wala gayoy tao nga nakakita sa Diyos nga amahan, maposa ta, wa kuno'y tao nga nakakita sa Diyos, kinsa man tong mga way tao nga nakita sa Diyos, gisgutan ang amahan. Apan, gipaila siya, kanato, kinsay nagpaila, ngatos mga tao. Sa bugtong anak, kinsay nagpaila di ay sa amahan, nga wala makit-is tao, gipaila siya, sa bugtong anak nga Diyos, nga kauban, kanunay sa amahan. Bas kasayunan ini sabton. Klaro kayo. Katawhan na Brad Rumi nga di man makasabot. Unsa bay kauban? Maura. Yung sa man ninyo pagsabot nga kita barabay ingon nga wa ta makasabot. Tamoy wa makasabot. Kini mga bersikulo namo nga among gipanglitog dinhi. Bali ako nun ninyo, tubag ako nun kay kanang inyong mga bersikulo amo man gitubag. Okay. Pero ang among mga bersikulo wa gyud usa ninyong gitubag. Inyo ta di pakasaypon kung kining Juan 1:18 nga mong gibasa ang pulo sa Dios. Ingna nga kini sayo. Kay aron makita ang katag Okay. kinsay gitawag ko kanang lamlam. So, na pamatudan o napamatudan mga higalag mga kaigsunan, katumbas sa gibasa sa The Living Bible nga Christ is the companion of the Father, sa gibasa ni Brad Cesar, ang Juan 1:18 sa Biblia ng pulong sa Dios, gayon nga si Kristo anak nga Dios o Dios anak nga kaubang kanunay sa Ama. Sa gingon ni Brad Cesar, kung usara silang persona nga naman giingon man nga kauban kanunay sa man na usara man ka binasaypan karon mga higalag mga kaigsunan. Unya ba sila lamlam ang nagilag tulo ka persona kaya ang tinuod gyud ka persona usa lang diya sa kang Kristo ra gyud makita kinsa may lamlam ani karon. Ila pa nga nag-ingon ba doon na itong babae nga, ginganlan nila sister Los kunuhay nga kana kuno nagtuog tulo ka persona, labaw pa kuno na siya. Ato naman ang kabati kaganina mo lagi na Brad Cesar ningon pa nga ang sistema sa ilang pinamatuban mo nagingon nga ilang tigpamabag ikaw ang bin kampat kaya magkanimao nagkinampat ang sistema pagsagot wala muhaong sa atong gibasa sa James Bupat nga ang pulong word mo ng logos kaya nga po ang ilang lain na po nga di gamit na tekstos Biblia ato na po yung ipabati kaya gamit na po sila teksto ng mga tigpamaya ang anong among ipabati kaya haron nga dili may masaypan nga nagtubag may sa ilang gibuhian nga dili ninyo madunggan munang madunggan ninyo ang ilang tingog kay diya na mo ipabasa nga mong tubag haron makaingin ay mo gid ning gibuhian nila nga payag gitubag sa mga ministro sa PBC atong paminawon ang ilang lain nga teksto nga ilang gamiton para sa pag-usa og persona samahan og sa atong Ginoong Jesucristo. Yeah. Kaya kung basa sila sa sulong ka teksto, matod pa niya nga
Iyon ang yawa nga, nagtuog, isa lagi ginawa kong nailan, unya katumataw nagtuog, isa kay Ginoo. Gusto, naingon, atong tanang sa diyang, gitintal, ang bugtong Panginoon kumaskwes, sa samta nagpakatao sa aning kalbutan, ang gigamit nga ang pangalan Jesus. Diyon, ang Diyos nga buoy, sinugdanan nga, nagbuhat aning kalbutan nga igsoon, nagbakatao aning kalbutan nga aron, malupat na tumasala. Sa diyang gitintal basa sa yawa, unsa may gitubag sa Ginoo, sa diyang gitawag siya sa yawa nga, anak magkakta sa Ginoo. Tanang at nag-usay sa tuwag sa bugtong Panginoon kumaskwes. Ikaw na sir! Okay, so basa na to Pastor Ben sa Matthew chapter 4 verse 6 to 7 din nagaingon. Dilay ganang bugtong Diyos mo sa Kristo. O gignan siya, kay ikaw anak man sa Dios umambak ikaw ngadto sa ugos. Kaning sulat man kini nga nagaingon, maghahatag siya og sugo sa iyang mga manulunda hitungod kanimo. Og sa ilang mga kamot pagkasatnayon ikaw nila aron ang imong mga tiil dili mahipanggol sa bato. So verse 7, si Jesus maingon kaniya, usab na sulat kani nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Pagkatinawa na igsoon? Unsa gingon sa Ginoo nga yung gamit nga lang Jesus samtang napakatao sa kabutan gitintal sa yawa. Ningon ang yawa, anak magkakay sa Dios. Unsa ito ba sa Ginoo? Ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Dingon basag ay tintala ang anak sa imong Dios. Basta Ato nga bato ng higalag mga kaigsunan, ang ilang gigamit ng teksto Mateo 4, mga kapitulo versikulo 6 ug 7 sa diyang gitintal ang atong Ginoong Kristo sa yawa. Unya sa pagtubag sa atong Ginoong Kristo dito nga matod pa sa nakapahayag sa bersikulo nga gibasa sa Biblia nga ayaw pagtintala ang imong Ginoo, ang Ginoo ng imong Dios. Conclusion guys sila. O sa inyong pagtuon nga nagsoon. Wala man mag-ingon kuno nga ayaw pagtintala ang anak sa Dios. Ang Ginoo nga anak sa Dios. Ang Ginoo man kuno nga imong Dios. So ilang gisabot doon nga si Kristo ug ang Dios usa ra gyud persona nga sa ipangyapon kini mga mahangatig paminaw. Ngano? Niya. Tungod kay ang pagtubag niini sa yawa nga gitintaw si Kristo ang manubag dili ang atong Ginoo si Kristo, kundi ang Dios nga naa sa sunod sa atong Ginoo si Kristo. Ngano kini karon? Bidaw, pamatod bidaw mga ministros ni BCM nga ang gitintal dili gyud ang atong Ginoong Kristo kundi ang Dios nga nasa sulod sa atong Ginoong Kristo. Yeah, pahilo na. Pero ato usang susiyon brethren ang kinatibuk-an pag-istorya niini sa diyang gitintal sa yawa ang atong Ginoong Kristo. Kinsabay nagdala sa atong Ginoong Kristo haron siya tintalon sa yawa brethren. Anya din Brother Rene, ang ilang gibasa, Mateo kapitulo 4, versikulo 6, ngadto sa city man. At balik din sa 1, isugod na to sa 1, sa kapitulo 4 sa Mateo. Unya si Jesus, gihatod sa Espiritu, ngadto sa mga wawa, aron tintalon sa yawa. O siya nagpuasa sulod sa kapatan kadlaw, o kapatan kagabi, o tapos niini, gibati niya ang kagutom, o ang manimintal, miduol o ningon kaniya. Kay ikaw, anak man sa Dios, sugwa kining mga bato nga mahimong mga tinapay. Apan siya mitubag, siya nga nagingon, naisulat na, ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong nga magagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa syudad nga balaan o gitungtong siya sa katasan sa templo. O gingnan siya, kay ikaw anak man sa Dios. Umambak ikaw madto sa ubos, kay nisulat man kini nga nagaingon, maghatag siyag sugo sa iyang mga manunda, may tungod kanimo, og sa ilang mga kamot, sapnayon ikaw nila, aron ang imong matil dili may pangdol sa bato. Si Jesus mingon kaniya, usab na sulat kini nga nagaingon, ayaw pagtintala ang Ginoo nga imong Dios. Mao siya ang istorya mga higalag mga kaigsunan nga ang ato dang Ginoong si Kristo gidala sa Espiritu o gihatod sa Espiritu ngadto sa awaaw. Unya timananta nga may Espiritu nga nagdala sa atong Ginoong si Kristo ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa. Unya pag-abot sa 6 ug 7 sa bersikulo 4 sa kapitulo 4 bersikulo 6 ug 7 na dito dayon nag-mention ang yawa kay ikaw anak man sa Dios tumaning punto. Nagingon ang yawa, ikaw anak man sa Dios. Ato pa, na ay Dios nga amahan. Mulugar nga ng amahan. Niyag tong anak, kinsa tong anak. Mo tong atong Ginoong Jesucristo. Bitawag anak sa Dios. Sa ito pa, dunay amahan, dunay anak. Kitawon mo, o usara ba na. Unya, nagingon dayon nga dunay espiritu nga
dala o gihatod si Jesus gihatod sa Espiritu ngadto sa uwan. Tinani gani. Matod pa po nila Brad Cesar nga kining Espiritu Santo o si Kristo usa ra pod, pero sa pagbayad sa Biblia gipakita gyapon nga lahi ang naghatod, lahi pod ang gihatod. Ang naghatod Espiritu, unya ang gihatod mao ang atong Ginoong Kristo. Karon sa among pag-explicar, nganong ninyo nga dili mao si Kristo mo mitubag sa yawa kundi ang Dios nga nasa sulod tong Kristo. Ang atong Ginoong sa Kristo, mga mahal na paminaw, bisan siya matuod na Diyos, kung nabasa taman sa Biblia kaganina, o na Juan 1:18, ang pulong sa Diyos. Pero, taliwana sa iyang pagka-Diyos, gihawasan niya ang iyang pagka-Diyos, o ang kinaiya sa pagka-Diyos, o gisagot ang kinaiya sa pagkaulipon, may sama sa tao. Asa sa Biblia, Brad Cesar, nga nabasa ta, ang atong Ginoong sa Kristo, gihawasan niya ang kinaiya sa pagka-Diyos, o gisagot ang kinaiya sa pagkaulipon. O, tinuod ka na, Brother Ronnie. Isa ng atong Ginoong Kristo, Diyos siya, apan sa iyang pagka-Diyos, iyang gihawasan niya kaugalingon, nga naisama siya sa usa ka tawo o ulipon. Okay. Ug kana ang prueba sa Pilipos sa iyang kapitulo 2, versikulo 5 ngadto sa 7, ingon niya ato mabasa. Kinahanglan ang Ang Biblia nga, ang Biblia nga ito pagbasa na, wa po tingali sila Brother Ronnie, mabitaw na nga. Okay. Pataka lalagay sabot lagi ba? Sige, Brad Ang Cesar. Biblia, palit mo ang buhing pulong. Okay, kay hapit na itong oras. O, giingon din eh. 5, giingon din eh. Atong pagbasa ho. Kining kinanglan, ang inyong harong sama sa gipakita ni Jesus kaninyo. Nga bisan siya Dios, wala mamugos sa pag-ampon sa iyang katungod, ingon nga Dios. Hinunua, naghukas siya sa iyang kaugalingon o iyang gihiklin ang iyang dakong gahom o himaya nagtakuban sa dagway sa usa ka ulipon o nakita sama sa tao, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon, nagmatinumanon bisan hangtod sa kamatayon sa cross. Busa ang atong Ginoong Kristo, taliwala nga siya Dios, pero yung gihawasan ng iyang kinaiya sa pagka-Dios, o gisagot ang kinaiya sa pagka-ulitmon, o nahimo siyang tao. Busa, ang gingon sa Mateo 4:6 sa diyang nanubag, ang Dios pinagi sa atong Ginoong Kristo, ang namulong niya mo ang Dios nga nasa sulod niya nga naman. Tungod kay ang Dios sa unang panahon, kung namulong siya Brad Rini, ipagi niya propeta. Pero pag-abot na sa panahon sa atong Ginoong Kristo, namulong ang Dios, pinagi na sa atong Ginoong Kristo, asang prueba. Anya din ni Brother ni sumalad ni sa Hebrewhanon kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2. Sa daghan og nagkalaing-laing mga pagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga ginikanan pinagi sa mga propeta. Apan ini kalohang mga adlaw siya misulti kanato pinagi anak nga iyang gitudlo nga manunod sa tanang mga butang pinagi kangkin sa usab gibuhat niya ang kalibutan. Busa, ang Ginoo o ang Dios misulti nagpinagig anak sa kalihang mga adlaw mo ng atong Ginoong Kristo. O niya sa panahon sa unang kapanahunan sa mga propeta, kung ang Dios musulti pagig propeta. O niya kung atong tugutan ang sinabtan nila nga ang Dios namulong man dito sa mga propeta. Ang propeta ba mao na pud ang Dios? Tungod kay misulti man ang Dios dito sa propeta. Dili. Sama nga ang Dios misulti diya sa atong Ginoong Kristo, dili nga siya mauna ang atong Ginoong Kristo, kung dili po si Kristo mauna ang amahan. Kaya lahi ang amahan, lahi ang atong Ginoong Kristo. Ang atong ikuang punto sa pagpanubag sa yawa, ang misulti, mao ang Dios nga naa sa sulod sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay si Kristo sa diyang-diya na musulti ang amahan, dili naman magasulti sa iyang kaugulingong pagbulutan. Asang prueba sa Biblia, Brad Cesar. Aniya, ang Juan kapitulo 12 versikulo 49 nga kung mamulong ang atong Hesus Kristo dili siya mao ang mamulong kundi lang amahan nga naa sa sulod niya mao ang mamulong. Juan kapitulo 12 versikulo 49 nag-ingon kaya ko wala magasulti sa kugalingon kung pagbulutan hinunua ang amahan nga mao ang nagpadala kanako siya gayud mao ang naghatag kanako og sugo kun unsa ang akong igaingon o kung saan akong ikasulti. Busa man ang pruiba nga atong Ginoong Kristo wala magsulti siyang kagulingong pagbulutan kundi ang amahan mo'y nagpadala kaniya mo'y naghatag sugo kung unsang isulti sa atong Ginoong Kristo. Karon, hain man day ang amahan Brad Rini nga sa diyang mamulong kini
nga sa diyang si Kristo musulti pero ang iyang gisulti dili yang kabuling yung pagbutan kundi ang aman. Hain mo ang aman brother ni. Anya din ni brother ni akong pagbabasahon ni kinakasulat sa Juan kapitulo 14 versikulo 10. Wala ka ba diay magto nga ako ana sa amahan og nga ang amahan ania kanako. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo wala ko isulti kini sa kinaugalingon kong pagbulutan. Hinunoa ang amahan nga nagapuyo sa sulod nako, siya mo ang nagahimo sa iyang mga buhat. Busa ang amahan na aday sa sulod sa atong Ginoong Jesucristo. Busa kung mamulong na ang Dios diya nagipaagi sa atong Ginoong Jesucristo. Ang amahan misulod sa atong Ginoong Jesucristo, wala magpasabot nga silang misulod dito sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo nga si Kristo mao ng amahan o ang amahan mao na si Kristo. Kaya sa ehemplo nga among gipakita, sama sa baso, ang baso gisudlag tubig. Sama nga ang amahan misulod sa lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Pero ang baso nga gisudlag tubig, dili to nahimo ng tubig ang baso o dili po ang baso nahimong tubig sa samang pagkagi dili po nga si Kristo gisudlan samahan nga siya na mao ang nahimong amahan nga mao siya ba o siya ba mao na ang nahimong Ginoong Jesucristo. Kaya naglahi ang gisudlan, lahi ang misulod mga mahal nga tigpaminaw. Ang baso gisudlan sa tubig, nagpabilin nga baso, ug ang tubig nga misulod, nagpabilin nga tubig. Gipakita ang kalainan, lahi ang tubig, lahi ang baso, lahi ang atong Ginoong Jesucristo nga gisudlan sa atong Ginoong Yuba nga maong amahan. Ang pagprueba sa Biblia nga ang misunod sa atong Ginoong Jesucristo mao gito ang Espiritu ni Yuba. Diya sa Biblia ang gitawag bagkong kalibotang hubad sa balaang kasulatan sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 18. Yun ini ang atong mabasa. Ang Espiritu ni Yuba ani kanako. Basta ang pagbasa natud pa sa atong Ginoong Jesucristo. Ang Espiritu ni Yuba ani kanako. Asa man? Nasa sulod niya. Busa sayop ang pag-ingon nga ang gisudlan nga mao si Kristo nahimo na nga mao si Yuba, nga si Yuba nga nisulod nato kang Kristo, nga nahimo na pud nga si Jesucristo. Nya, karon, nya. Ang atong pagbayad Brad Cesar kay ang yawa sa diyang nagtintal ngadto sa Dios ni gamit man og kasulatan. Hain ba sa kasulatan ang gikutlo sa yawa Brad Cesar sa diyang pagtintal niya sa Dios nga gipagi dito sa atong Ginoong Jesucristo. O dinhi kana sa Salmo sa iyang kapitulo 91 bersikulo 11 ngadto sa 12. Kay siya magasugo sa iyang manulunda sa pagtan-aw kanimo sa pagbantay kanimo sa tanan mo mga dalan. Pagkasaknayon ikaw nila sa ilang mga kamot aron nga ang imong mga tiil dili mapandot sa bato. Usa dinhi ka nag-ikot sa yawa ato pagtintal sa atong Ginoong Jesucristo dito nakasulat sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 9 sa 7. Dili ka nag-ikot sa Salmo kapitulo 91 bersikulo 11 ug ngadto sa 12. Nagkutlo ang yawa o kasulatan sa diyang pagtintal sa Dios gipagi sa atong Ginoong Jesucristo. Karon kay pagtubag pod sa atong Ginoong Jesucristo nga ang namulong mao tong Dios bradini. May gibasihan ba pod nga kasulatan sa pagtubag niya sa yawa bradini? Dona. Nga ang gipasabot gyud nga gitintal mao gyud ang amahan nga naa sa sulod sa atong Ginoong Jesucristo nga mao si Yuba. Anya din ni brother ni sumara din sa Deuteronomio kapitulo 6 bersikulo 13 kama 16 ang gingon kadloke si Yuba nga imong Dios o kaniya magalagad ka o tungod sa iyang ngalan magapanumpa ka. Sa 16 dili kamo magtintal kang Yuba nga inyong Dios ingon sa inyong pagtintal kaniya didto sa masa. Ubos sa magtinaw kayo mga mga tigpaminaw nga katong gitintal sa yawa mao gid ang Ginoong Yuba nga naa sa sulod sa atong Ginoong Jesucristo. Kasi pagpahayag sa Biblia nga gikutlo sa atong Ginoong Jesucristo ang kasulatan nga matud pa sa 6:16 sa Deuteronomio dili kamo magtintal kang Yuba nga inyong Dios. Na unsa ma? Matinaw nga mong pagpahayag mga mga tigpaminaw. Karon tungod kay gingon man nga ang kasulatan itambi sa kasulatan Brad Cesar. Gani atong gidawat ang basahon sa Sabadista nga matud pa dunay pagtandi pod sa kasulatan. Kini bang espiritu nga naghatod kang Kristo dito sa awaaw sa Mateo 4:1. Kung basahon nato sa laing hubad sa Biblia kini ba'y gitin-aw nga Espiritu Santo? O gihubad po na dinhi nga ang Biblia nga atong basahon ang pulong sa Dios wa gapo ilani mo na hindi sila makasabot. Basaha ang gisgutan ang pulong sa Dios kinsa tong espiritu nga nagdala ni Kristo aron tintalon sa siyawa di magaling mo makahubad ana diara Mateo 4 bersikulo 1 inyo ni bersikulo ingon din niyo unya gidala si Jesus sa Espiritu Santo
ngadto sa kamingawan Bisag aron Hmm? tintalon dito ni Satanas. Kinsa dahil nagdala kang Kristo aron tintalon sa yawa ang Espiritu Santo. How ka maingon mo nga ang Amahan, Anak, Espiritu Santo maura? Nakita nga to nga lahi ang Espiritu Santo, lahi pod ang Kristo. Tungod kay ang Espiritu Santo mo naghatod kang Kristo dito sa awa o harong tintalon sa awa. Asa man ang gingon nga usarag persona ang Espiritu ug ang Kristo ug ang Amahan ug ang Kristo diya pagud kang Kristo. Niya pa ang dugang pagpahayag nga sa Biblia ang gitintal na ugyod ang Ginoo nga si Jehova mga mahal nga tigpaminaw. Basahan ko ang Biblia New World Translation ng bagong kalibutan hubad sa balaang kasulatan sa Mateo kapitulo 4 bersikulo bisan amin lang sa city ang atong pagbasa sa pagpahayag kay niabot na nga atong oras matud pa dinhi. Si Jesus mingon kaniya, kini nahisulat usab, dili mo ibutang si Jehova nga imong Dios sa pagsulat. Busa matin-agyod nga ang gisulay sa yawa mga mahal nga tigpaminaw. Dito gipaagi kang Kristo nga gingot ikaw anak man sa Dios, ang mitubag sa yawa mao ang Dios nga Amahan nga naa sa sulod sa lawas sa atong Ginoong Kristo. Nabasa ta sa Biblia nga ang gikutluan sa pagtubag nga kasulatan Deuteronomio 6:16 si Jehova Gud ang gipintal. Sa gibasa ta sa bagong kalibotang hubad sa balaang kasulatan Mateo 4 bersikulo 7 sa New World Translation gipamatuban nga si Jehova mo'y giingon nga ayaw pagtintala si Jehova nga imong Dios. Busa mga mahal nga tigpaminaw, hinaot kami nga inyong nasabtan nang natuog ni pag-ila sa Dios dili kay usarag persona diha kang Kristo kundi ang tinuod nga pag-ila lahi ang Amahan, lahi ang Anak nga mga tong Ginoong Kristo, lahi usab ang Espiritu Santo. Napupos ba nga itong oras mga mga tigpaminaw nilang ninyo kay daghan ba kayo mga igtutubag pa sa ilang mga paghatag sa mga sinayop, mga kinampak ng mga pamagi sa pag-istikar sa Biblia. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Sammy Eugenio, kami manamilit na kaninyo, kini ang iyong gusto ni Evangelista Brother Juan Bonito Mangalos, sa ngalan sa kakauban ng mga Evangelista o Ministro, Kiniusab si Brother Rene Telebrico. O kiniusap si Brother Cesar Patayo bagyan na lamang. Daghang salamat sa iyong pagpataliho. Gusundan kami ninyo din sa maugapong estasyonan sa DXQ TV5 sa matag Domingo sa oras gapon sa alas 12 ngadto sa launa. Daghang kayong salamat. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCN o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyas